dili sa sala. Gikapos kita pinaagi sa grasya sa tungkuhi nga Ginoo. So gihuman na ni Jesus Christ ang kaluwasan dito sa krus sa Kalbaryo way back 2,000 years ago. O ang historically kanunay nag-remind ka nato sa Psalms Isaiah chapter 53 gikan sa bersikulo 40 bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 5. Ang iyang mga pag-antos silot kaniya sa Dios. Gani gisamad-samaran siya tungod sa atong mga sala. Nangapango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga angay nakaluwas kanato o pinaagi sa iyang mga labod kita nangaayo. Isip imbitasyon sa matag usa-usa kanato mga igsoon, pabilin kita sa grasya sa Ginoo tungod kay ang gasa sa Dios anaa kaniya siya tinubdan sa tanan. Manindog ta o ang matag usa giabi-abi sa pagduol sa talad sa Dios samtang atong awiton ang awit nga naguluhan labod sa atong pag-awit niini mga igsoon atong ibutang sa tong muna nga ang pagsaulog sa balaang panihapon dili usa ka tradisyon nga buluhaton kundi usa kini kakasubuan sa Ginoo paghandom sa pagkamaayo sa Dios. Kitang tanan gidapit sa pangkiti sa Ginoo ang muduol sa Dios dili gyud isalikway sa Ginoo. Ang mutuo kaniya gihatagan sa Ginoo katungod nga mahimong anak sa Dios. O tungod kay usaman kini ka selebrasyon pangkiti sa Dios munang ikaw ug ako. Hallelujah. Giagda nga muduol diha sa tanan sa Ginoo sa pag-ambit sa bala sa bino ingon man sa pan.
Jesus, ikuha siya sa pan o human, napasalamat, ipikas-pikas niya kini umingon mo kini ang akong lawas alang kaninyo, buhata kini sa pag-andam para kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa sa kaluwasan ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan sa akong dugo. Sa matag inom ninyo niini, buhata kini sa paghandom kanako. Kay sa matag kaon ninyo niining pan o sa pag-inom ninyo niining kupa, isangyaw ninyo ang inyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Atong iisa mga igsoon ang pan, mag-amputa. Labing balaan o gamhanan namo nga Dios, pinaagi kang Kristo Jesus nga among Ginoo, among manluluwas. Kining tinapay nga among giisa Ginoo sa kasimbolo sa lawas ni Kristo, din pinaagi sa iyang mga labod kami Ginoong Dios na ngaayo. Dunay mga sitwasyon sa among kinabuhi Ginoo nga kami gikastigo o nakinahanglan o kaayuhan. Apan sa diha nga mo kang gidawat Lord, pinaagi sa imong mga labod, nagsaad ka nga kami tanan nga ngaayo Ginoo. Lord God, amo ang Ginoong Dios nga ang kunon, ang kaayuhan, ang kadaugan, sumala sa imong saad kanamo Ginoo. Kay kung wala ikaw, wala kami mahimo. Lord God, gituboy kanamo Ginoong Dios, nining paagi ha sa among pagsaulog, sa among pagdaig diha kanimo Ginoong Dios. Paghandom Ginoo sa imong gibuhat dito sa krus sa Kalbaryo, 2000 na katuig ang milabay. Walay butang Ginoong Dios nga makabaylo niini usa ka paghinumdom Ginoong Dios sa imong kaayo, kay ikaw nagtapos sa tanan Ginoong Dios og kini mga paghandom lamang o God. Salamat Lord nga ning lawas Ginoong Dios nga among Ginoong Dios i-take o partake Lord God. Ginoong Dios, dili kami magpabilin Ginoong Dios nga masakiton. Kung dili kami tanan Ginoong Dios magpadayon Ginoong Dios sa amo Ginoo nga pagtuo diha kanimo, mahulipan mo alim ang tanan namong mga dipati sa lawas gikan sa tawhanon Ginoong Dios, from incorruptible body to corruptible body in the mighty name of Jesus. Gikan sa corruptible body ngadto sa incorruptible body, Lord God, imong i-change Ginoo sa imong perspective dili sa amo ang Ginoong Dios nga pagpaningkamot. Sa baylo Lord God, bisan pa Ginoong Dios, amo ang Ginoong giisa ang pan, bisan pa Ginoong Dios ang kupa sa kaluwasan. Without the shedding of the blood, there is no forgiveness of sins. Lord, salamat kay Ginoo nga pinaagi Ginoong Dios sa imong dugo nga hamili Lord God. Tanan Ginoong Dios nga niambit niini makabaton Ginoong Dios significantly tungod kay ang imong dugo Ginoong Dios sa kupa sa kaluwasan is unlimited, Father God, to those who believe, to those who receive, Father God, to those who naghatag Ginoong Dios og magkamatinud-anon diha kanimo. Salamat sa gasa sa kinabuhi, sa kaluwasan, pinaagi kang Kristo Jesus sa iyang grasya Ginoo nga gihatag sa tanang mga katawhan nga bituo Ginoong Dios og nabinipisyuan sa imong pagkamaayo. Lord, gituboy namo Ginoong Dios kining kupa sa kaluwasan. Lord God, ang imong pagkamaayo, ang imong pagkadiyos Ginoo, padayon namo Ginoong Dios nga i-celebrate tungod kay wala kami hunong Ginoo pagpanalangin kanamo. Tanan dugog himaya among gihatag diha kanimo, diha lamang sa buhingalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, in Jesus name. Amen. Ato ang i-partake ang pan, ingon man ang imo. Nakuntaw ang tuloy na
among mga pag-ampo nga ikaw maghari sa among mga kinabuhi. Authority.